Libuan ka mga deboto ang laumang mudagsa karong Semana Santa sa gitawag nga Holy Hill sa Zamboanga City. Kumusta na kaha ang maong lugar human kini naapektuhan sa pagdahili sa yuta niadtong miaging tuig dala sa low pressure area. Kini atong sayron pinaagi nining RTV Presents ni Efren Mamak. Gikonsiderang Holy Hill kining bahin sa sitio Abong-Abong sa Barangay Pasunangka, Zamboanga City kay dinhi nahimutang ang pinakadakong Stations of the Cross sa syudad. Ginadagsa kini sa libuan ka mga debotong Katoliko matag Semana Santa aron masaksihan ang ipahigayong Way of the Cross. Apan, niadtong Pebrero 2023, midahili ang yuta nga nalakip sa slope protection area nga naadapit sa ikalimang Stations of the Cross tungod sa walay puas nga pag-ulan dala sa low pressure area. Busa gitukuran kini sa Barangay Council sa Pasunangka og barrier isip temporaring solusyon, apan hangtod karon wala gyapon kini naayo. Human ang usa ka tuig nga milabay, nagpabiling gyapong guba kini mismong slope protection area nining dapita. Gani kaning mga plastic barrier wala maplastar tuwa na sa ubos. Mosilbi pa unta kining barrier or protection alang sa mga manglabay. Ang residenteng si Violeta Makilan nabalakay labi pa nga gilaumang mudag sa mga tao sa lugar. Sí, si puede ir si sila compone este que otro ambulamente kahit si tiempo si ulan siya delikado rin siya man especially no mga kaya sino ka sa diila di Sumala sa Barangay Council, nakatagdang i-rehabilitate ang midahiling bahin sa slope protection area. Apan, after Holy Week siguro, no? Kabar lang kay suppose tapi ko ra sa manhabol era Holy Week. Na pero kay piki agad alora, mucho ko sa prepara. So, yan divert sila otro pero within this week after Holy Week ay man-implement sila kung nagsasabi. hinuon gi paniguro sa Zamboanga City LGU nga magmontar sila og mga barikada sa lugar aron dili maagian sa mga tawo. Magpakatagsab sila og gatusan ka mga personahe aron mabantayan ang mga tawo nga mobisita sa Holy Hill karong Semana Santa. For the meantime, kay talipas so siguro man anway lang kami kunakil, siguro man enclose lang kami kay area alya portion para at least el mga gente hindi lab el pasa para to avoid kita any incident that may happen. No? Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.